Hello guys! Ngayong araw na ito ay magluluto tayo ng atsal na kapayas. So ito 4 na piraso. So balatan na natin. So, ayan na guys. Tapos na akong magbalat ng mga kapayas. So, ako na siyang tagod-taguron. Ito na guys. Tapos na ko. So, mananin ako taguto ang kapayas. Then, ready to cook na ni siya para namin ma-ulam. So, let's go! So, karon guys, akong ikumutan o kasi na ang mga kapayas. Kaya para matangtang ang iyahang tagok. So, this is it, pansit. Lami kayo, no? So, gwapa kay color ang atong kapayas kay hinog-hinog na siya. May pagka-yellow. So, ayan. Ugason na nga to. Kaya para malimpyo. Ayan guys. Limpyo na ang atong hinugasan nga kapayas. Then, tangan na nato siya og patis. Anhin ako dire i-mix guys. Kaya para matarong siya og sagol, no? So, add lang na to ang patis guys. Ayan. Isagol na tarong kay aron sad ma-mix siya para magsagol gud iyang kuan ba patis ug ang kapayas para di na ta magkalisod og ukay ani dito sa kaha. Pasensya na guys, haba kaayo ang among bata guys. Grabe kasipat. Badlungon kaayong dako. Andro. Then, butangan na to gamayng pitsin. Pampalasa. Ayan. Then, magic sarap sad. May agas. So, mag-abli taog usa. Ayan guys, nag-open kog usa ka magic sarap. So, ihuwad lang nato dire. Di na to ihurot kay para dili siya maparat. So, kamo na bahala guys sa inyong panlasa. Kamo lay adjust ana. So, alright. Sa gulo ng tarong. So, ako siyang gituyo dire sa pag-mix dire sa planggana nga gamay guys. Kay para inigbutang ito sa kanang kawali, dili ata maglisod. So, easy ra kay ni siya nga pagkaluto. Dali ra kay ni siya lutoon. Yan. And then, butangan na to sugar later. So, let's go guys. A few moments later. So guys, mag-add ko dire og sili kay para halang-halang pud siya. So kung dili mo ganahan og halang guys, okay ra sad nga di niyo butangan og sili.
additional lang na siya. It's up to you kung ganahan mo mong or dili. Kaya ako guys, ganahan ko nga halang-halang sad siya gamay. So, butangan ako siya og sili. So, butangan sa kuno siya og sugar. Kaya para matamis-tamis. So, ano na siya kasimple guys. And then, ato na siyang tabunan. Kaya para dali ra siya malata. Diba? Ganyan. Later. Ayan na guys, luto ng atong atsal nga kapayas. Wow! Tanawa guys, oh, gwapa kaayo color, no? Mas tamis pa na sa inyong relasyon. Char. Joke lang. So, gaaso-aso pag yun. Sama siyang gugmang gaaso-aso. So, ayan guys, ready for breakfast na. So, mamahaw tan yung tanan. Goodbye guys. Thank you for watching this video. Please support my channel guys, Milan's Vlog. Please like, comment, and subscribe. Thank you so much and God bless. Goodbye!